think before you click. Kinigihapon ang kanunay pahimangno ngadto sa mga tao nga mahilig mag-post og tinunto labi na sa isig katao. Gani usa ka lalaki nga misurrender ngadto sa kapulisan tungod sa post nga ipapatay niya si Governor Gwen Garcia bugti sa 10 milyones ka pesos. Gani ang report. Voluntaryong mipatimaw sa bahatan sa Cebu Provincial Police Office si Billy Joe Magdadaro, taga-Dakbayan sa Mandaue. Kini human mag-viral sa social media ang post nga nagtanyag og 10 milyones pesos alang sa makapatay ni Governor Gwen Garcia. Apil sa post ang pagpamalikas og lain pang mga daotang pulong batok sa gobernador o sa presidente. Suma ni Police Colonel Roderick Mariano nga milimod ang lalaki nga siya ang nag-post niini sa Facebook. Doon na lang kunoy tao nga migamit sa iyang identity. Actually, hindi na-hack, kundi may gumamit ng pangalan niya. So, hindi siya yun. Kumbaga sa parang posture na parang na niya na hindi niya account, hindi sa kanya, may ibang gumamit ng account na yun. Busa, voluntaryo siyang mipatimaw aron mapasabot ang iyang habig ngadto sa mga otoridad. Adunay inconsistency kuno ang nakita sa opisyal sa kapulisan tungod kay nasuta nga 2015 pa ni-exist ang FB profile sa usa ka Billy Joe Magdadaro hinungdan nga gipabos kini sa investigasyon. Gawas sa Cebu Provincial Police Office, misusi na usab ang Anti-Cybercrime Unit sa PNP sa maong Facebook post. Why is it that nag-join yung account na yun ng 2015 at ngayon lang niya nasabi na meron palang gumamit. So that's lang natin sa na medyo lang natin na issue. Kaya ni-refer natin sa cybercrime unit natin. Pahimangno ni Colonel Mariano sa mga tao nga dili gyud magtinunto sa social media ilabi na sa mga post nga maghatag og hulga sa kinabuhi sa tao kay matrace gyud kini ug motumaw ang kamatuoran. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.